sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na tao kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Maayong buntag, mga igsuon sa pagtuo. Kininausap ang inyong igsuon, Pagmay Kumatsuelos. Mag-welcome ka ninyo nining atong matagbuntag na tulumanon, Lamdag sa Buntag. Ang inyong adlaw-adlaw nga pamalandong daily reflection show uban ang pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo o maghinaot nga makaambit sa mga pulong sa Ginoo. Ini mga orasa, medyo dugay-dugay ta naka-onboard, no? Kay health break man, so medyo dugay naka-mangon. So, musta naman mo diha? Labi na sa atong mga pinangga ng mga teachers. Nining adlaw, atong tun-an ang kahimtang ngaghimo sa Ginoo nato sa dihang siya pun gikapoy niya muhimo og dako nga desisyon sa kinabuhi. Iya kitang tudluan sa usa ka importante kaayo nga leksyon nga kun mangayo ta og giya pinaagi diha sa pag-ampo, dili pa muhimo og desisyon lihok diha sa kalibutan, kinahanglan nga hapinan una og taas nga pamalandong, taas nga pag-ampo aron lili masipyat sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Sa atong kalibutan doon nga grabing paspasa, no? Daghan kaayong mga tao nga ura-urada mo desisyon. Dali ra mo pagawas og mga pulong bisan og taliwala na sa mga emosyon nga makatukmod nga makasulti hinuon og mga pulong nga pag-abot sa panahon makahinulsol na hinuon, no? Magmahay. So, sa dili pa ta mo padailos sa atong mga pagbati, kinahanglan nga ampuan na to ang atong mga pagabuhaton, angay na tong isulti, aron dili ta masipyat diha sa kinabuhi. So, agi og pagsugod, kita magaampo. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among lang itong amahan, salamat kaayo ni ining bag-ong adlaw nga imo na usab nga gihatag kanamo. Salamat kaayo sa imong kahayag o sa kalinaw nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imuhang mga pulong sa kanunay nagagiya kanamo aron among mahimong basihanan sa among mga desisyon o sa among pag-alagad. Buksi ang among mga hunahuna nining adlaw aron makapaminaw kami sa imong tingog o hatagi kami sa kasing-kasing kamao nga maghulat o kamao nga magpahulay diha sa imong kabubuton. Tudloi kami nga dili magdali, kundi magampo ug dugay ug mangayo kanimo og giya ug kaalam diha sa tanan namong buhaton. Kini tanan among gipangamuyo, gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ala samahan ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag. May buntag ni Archie. Shout out nimo diha, Archie. Kumusta man diha? God bless you sa imuhang pagpanikay-sikay rong adlaw diha sa Tagum Sur National High School. Masipang pakpak alang ni Archie Atwell. So nining buntaga atong basahon ang atoang ebanghelyo gikan ni siya sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 6 12 ngadto sa 16.
Medyo mubo lang ang ato ang ebanghelyo ni ining adlaw. So mo ni nga atong mabasa diha sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 6, 12 ngadto sa 16. Niadtong panahon na mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok nga gabi. Ug sa pagka adlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya mga apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago, si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. O mo ni nga itong gibasa nga ebanghelyo karong adlaw mga igsoon. So, niining adlaw nakita nato nga kung atong pamalandungan kining maong ebanghelyo, mabasa nato diha nga si Jesus nagpakita nato og panig-ingnan sa tinuod nga pagpangandam. Wa pa siya mo pili sa iyahang 12 ka apostoles. Ang mga tao nga iyang ipadala sa misyon nagampo sa tibuok gabi. So taas siguro ti obay nagampo tibuok gabi unya. Ipasabot po diri nga kanang magampo ta og gabi dili na lalim kay magtukaw man ta. So di lang ni basta-basta nga pagampo ang gibuhat sa Ginoo. Sa wa pa niya pilia ang iyahang mga apostoles. Seryoso nga pagampo. Gikahinan gyud og oras og sakripisyo kayo. Liman kag magampo ka, taliwala sa imong katugon. Kasuway naman si Ruta nga magampo tag magabi, magparok man ta dayon. Pero gibutang diri nga ang atong Ginoong Hesus nagampo sa tibok gabi. So grabe kaayo ang iyahang gipakita nato nga panig-ingnan aron ato pod siyang sundugon. Nagpahinumdom nato ni nga ang ebanghelyo karon kung matinud-anon ta nga alagad o leader diha mas pamilya sa katilingban o bisan di asa dapita, kinahanglan magsugod ni sa pagampo o pagkupot sa presensya sa Dios, pagsalig sa panalangin o grasya sa Dios. Bali ni sa qualification ron sa mga leader, no? Ang mga leader karon naaman diha gipa subay sa ilahang kusog, kaalam, abilidad ug bahandi. Pero ang Ginoo nagpakita nato nga ang pinaka-powerful nga angay natong sandigan mao ang pagampo ngadto sa Ginoo. Sa dipatang padayon ang atong memorial saint or feast of the day, mga pista karon ni San Simon o ni Simon and Jude. Tadios, mga apostoles sa Ginoo. Sila mao ang mga apostoles nga simple kaayo ang mga kinabuhi o nag-alagad sa Ginoo sa iyang simbahan hantod nga sila gipatay tungod sa ilahang pagsaksi sa kamatuoran. Ang ilang pagkamatinud-anon nagpahinumdom nato nga ang pag-alagad sa Ginoo nagsugod sa pagpangayo sa iyahang giya dili sa kaugalingong kabubuton. Sa atong pagpadayon kita hatag og pila ka mga puntos no nga atong hatag aron atong mabaon ni ining maong adlaw. So atong sawan kining tulo ka mga mugbo nga puntos nga atong katunan ining adlaw gikan sa ebanghelyo. So point number 1. Ang tinuod nga desisyon magsugod ni diha sa pagampo. Mao ni atong unang nakatunan karon sa ebanghelyo. Ang Ginoong Hesus mismo nag-ampo usa pa siya mo desisyon kinsa man jud daghan man tong nisunod niya pod. Pero sa pa niya mo pili og 12 ka buok ampo sa sagtaman. Nagpakita ni nga dapat ingani pod ta sa atong kinabuhi nga sa di pa ta mo desisyon trabaho man na
Pamilya, para manas pamilya, para sa relasyon, or bisan sa unsang mga butang, na may kalabutan ng atong kinabuhi o pagtuo, kinahanglan o natang mag-ampo og dugay. Aron dili ta masayop. Na magani sayop, minus ra kaayo ang kahigayunan nga masayop ta. Mo ni ang gitudlo nato nga ang Ginoo niyon siya nga unaha gyud ang pagampo sa tanang butang. Sa di pa mohimo og bisan unsa, pagampo og una. Mo ni minay pinakaminugbo nga point number 1. Sa di pa mabuhat og bisan unsa, pagampo una. Ayaw ibutang sa uwahi ang pagampo. Unaha ang pagampo. Sa atong kalibutan nun, bali man ning ato magka-problema na, ana pa ta magampo. Ana pa ta mudangop sa Ginoo, magpangaliw po din tas Ginoo kay nipalpak na ang atong mga plano. Nipalpak na ang atong mga desisyon sa kinabuhi. So, binali di ay mga igsoon. Ang importante di ay, o angay na itong sundugon, nga mag-ampo gyud og una, usa mabuhat o bisang unsang butang. Labi na ang mga dagkong desisyon sa kinabuhi. Ika-duha nga punto. Ang pagampo, mao ni ang antong paghatag og luna sa Ginoo diha sa atong mga plano. Kana bang mingon ta nga Lord, maghimo ko usa ka butang pero muhimo ko niini, ako kang iapil. Kinahanglan nga uban ka nako niining planuha kay nasayod ko nga ug wala ka, di ka muuban sa akong plano, wa gini ka paingnan, wa gini hinungdan. No ingon ana. Mangisuon kun magampo ta, wa na magpasabot nga maghulat ta nga buhaton sa Ginoo ang tanan, dili. Naman jud tighapon tay buhaton. Pero ang atong pagampo, ang rason nga nung importante ni kaayo mao nga sa atong pagpangayo og giya diha sa Ginoo. Ang atong mga buhat dili lang maayo sa atong mata, kundi matarong ni siya sa mata sa Ginoo. Kay kung kita ray mo timbang-timbang, murag sakto man kanunay tanan atong plano. Pero sa mata sa Ginoo wa may nalilong, makit-an man niya ang mga palpak sa atong plano. Mao nang importante kayo nga ato gid siyang iapil. Whenever we want to do things, atong iapil ang Ginoo. Ang atong pagampo og una, that is the invitation to God nga, Lord, umari ka, ubani ko sa akong pagabuhaton. Tultuli ko diring dapita kay mas nasayod ka kung unsay makaayo alang nako. No, kana mo na siya ang ikaduha nato nga punto. Nga kung mag-ampo ta, ato di ay giapil ang Ginoo diha sa atong mga desisyon. Dili pwede nga ura-urada ta mo desisyon tagatua. Kinahanglan ang atong mga buhaton gidiyahan sa pagampo. Kinahanglan ato sang pangayuon ang giya sa Ginoo. Kay usahay ra ba sa atong mga plano mapadaplin ang mga butang nga importante para sa Ginoo. Ug mauna hinuon ang atong mga kaugalingong mga gusto. Pero ang pangutana, gusto ba kapod na sa Ginoo? Kanang atong gusto? Makapalipay ba pod na sa Ginoo ang atong mga giplano? So mo nang importante kaayo nga sa di pa mo himo og usa ka butang, sa di pa mo sulti usa ka butang, magampo og una. Mamalandong sa makadaghan. Ikatulo nga punto nga atong makatunan sa ebanghelyo nining buntaga nga ang pagampo mga igsuon maghatag nagkalinaw sa kasing-kasing o maghatag sa kalinaw sa atong hunahuna. No? Kung magamto ta, mas mahimong malinawon ang atong kinabuhi. Daghan baya ang nag-alagad sa simbahan, nag-alagad sa pamilya, nag-alagad sa komunidad. Apan sa ngadto-ngadto nilang pagpangalagad, napulan, gikapoy, tungod kay nga naman, kulang sila sa pagampo. Kung mao na nga, muundang na lang. So, unsa man day kay importante ning pagampo. Kung ang cellphone mga igsuon, malubat man, tanto na tong gamit, no? Wa magpasabot nga ang maong cellphone di na magamit. Ang ato lang buhaton nga aron magamit pag-usab, i-charge na to ang battery sa maong cellphone. Ingon usab ni ana ang kaimportante sa pagampo diha sa atong Kristohanong kinabuhi. Normal man gyud ang maluyat, kapuyon ta sa panaw sa kinabuhi. So,
ang atong espiritu, ang atong kalag nanginahanglan og pagligon, dugang enerhiya, ug ang enerhiya nga makapaligo nato, makahatag og balik sa atong vitality ug spiritual energy, mao ang atong pag-ampo ngadto sa Ginoo. Kanunay ganitang magampo, di kita malubat. Di kita abot og kakapoy. Na manghapon ng kakapoy, pero di gyud to the point nga di na lang gyud mohimo sa angay buhaton. Di na lang yun muhimo sa mga butang nga matarong. Worse, muundang, magluod. Kani mga simbolo ni sila o mga timailhan ni nga kulang og pagampo. Kulang og pagpamalandong. So mo ni ang tawag nato sa Ginoo ni nga adlaw. Nga aron dili ta kapuyon sa pagpangalagad sa simbahan, di ta kapuyon sa pagalagad sa atong pamilya, itong mga anak, kapikas, komunidad, kinahanglang magpuyo tag maampuon, mapamalandungon nga kinabuhi. Daghan kog nadunggan nga mga asawa mayon, gikapoy na ko sa kong bana. Balungon kay akong bana. Gikapoy na ko. Ako lang siguro nga tambag no nga basin og nagkulang pa ang imong pagampo mo nang giabot kay kakapoy. Dugangi pa ang imong pagpaduol sa Ginoo. Dungagi ang imong pagkamaampuon. Dungagi ang imong pagka mapamalandungon. Aron dili ka abtun og kakapoy. Na ginikanan mo ingon, gikapoy na ko sa kong mga anak. So mo ni siya, nagkulang na og pagampo. Kinahanglan dugangan ang imong pagampo. Aron mas muduol ka sa Ginoo, o kay maduol man ka sa Ginoo, madugangan ang imong gugma. Ug sa dihang mas dako na ang imong gugma kaysa imong kakapoy, kaysa imong pagpangluod, kaysa imong pagkasilo, makapadayon na ka sa pagalagad. So mangigsuon ang pagampo, mao ni ang pagpuno sa atong mga kasing-kasing sa dugang kusog ug kalipay nga gikan sa Dios. Kaya nga atong kusog, tawhanong kusog, mahurot ni. Dili man ni unlimited, no? Limitado man. That's the nature of a human being. As human beings, we are limited. That is why we need the unlimited love of God, the unlimited energy of God to sustain us throughout our journey in life. As we move forward, di pwede nga magkulang ta sa enerhiya. Kay mas tak up man da, di ta kalihok. Mo mingon nga, musta naman ka, Brad? Musta naman ka, sister? Maora gihapon. No, maora ko no gihapon. Meaning wala na utro, wala na irog. Wala na kabaguhan. Nga naman, kay nagkulang na sa pag-ampo. So mo ni mga isuon. Ato timan-an nga kung mag-ampo ta, ang atong pag-alagad mahimong malinawon, puno sa grasya. Malinawon kay bisan og daghantag masugatan nga mga kalisod, kakapoy, hagit, malinawon kay anaaman nag-uban ng Ginoo. Sayod ta nga wa ta pasagdi sa Ginoo ug wa ta maginusara sa atong panaw. Wa ta angay kahadlukan kay kauban man nato ang Ginoo. So ingon niini ang pagka importante sa atong pagkamaampuon, mapamalandungon diha sa ato nga kinabuhi. So atong balikon no, sa tiuna nga punto. Una, ang tinuod nga desisyon ug mulahutay nga desisyon magsugod sa pag-ampo. Unahon ang pag-ampo sa di pa mabuhat sa bisan unsang butang. Manay unang leksyon. Ikaduha, nga ang paghatag og ang pag-ampo mao nga atong paghatag og luna sa Ginoo diha sa atong plano. Nga kung mugamatag plano og individual ra kita ra palpak jud na. Sipyat jud na. Ang ending ana magsige ra tag pangamuyo sa Ginoo magpakitabang. Pero kung pagsugod pa lang giapila na to ang Ginoo, mo na nagampo tag una o sa nato gihimo ang atong mga plano, sigurado na giniyahan kita sa Ginoo. Na may mga di na to matuman nga mga plano pero minimal, still within the plan of God, what is best for us. And third point, ang pag-ampo maghatag nato ni og kalinaw sa di pa ta moalagad or bisan in the midst of pagpangalagad, magampo ni kalinaw kay ato mang mabati og masinati nga wa ta maginusara sa atong pagpanaw kay kauban man nato ang Dios. We are
kanang we feel peace because of the knowledge that God is with us. No? Ang Dios uban kanato. Wa ta pasagdi bisan unsang orasa, wa ta angay kahadlukan kay ang Dios mismo mo'y atong kauban sa ato nga panaw sa kinabuhi. So, mga practical applications ni adlaw. Di ta angay magdali kun mo desisyon. Ano practical application? Kung na'y plano, project, problema man, angay sulbaron, pag-ampo usa. Kada, mo na importante kayo. Ayaw kalimti nga ang Ginoo gusto mo apil. Sa atong buhaton nga mga desisyon, di siya gusto nga wa siya labot. Gusto siyang manginlabot nga naman. Kay gihigugma gud niya pag-ayo. Manang ayaw po siya ipadaplin. Kaya the moment nga imo ipadaplin ng Ginoo, nagpasabot. Di mo suod. Wa mo sila labot sa imo kinabuhi. Pero kung suod ka sa Ginoo, imo gid siyang iapil. Imo gid siyang ikonsulta. Imo gid siyang iuban sa imo mga plano. Lain nga application, iampo sab nato ang atong mga kauban sa trabaho. Iampo nato sa kanunay atong mga kauban sa simbahan. Labaw sa tanan, iampo nato ang atong mga kauban sa pamilya. Sama sa Ginoo, ang katong iyahang mga gipili 12 ka buok, iya man tong ila nga iyahang pamilya. Nya, mo yang kauban sa iyang trabaho. Ito yung mga 12 ka apostoles. Ug mao pud to ang unang simbahan. So, kaning tulo na, ampo niyang taman ang iyang kauban sa trabaho, ang iyang kauban sa simbahan, ang iyang kauban sa pamilya. So, mo ni ang ato usab ni angay nga katunan kay dako kay ni kahimuan sa atong kinabuhi. Sama sa Ginoong Hesus nga nagampo sa iyang mga gipili, ipangayo sab nato sa Ginoo ang grasya para sa atong mga kauban sa pamilya, sa trabaho, ug mga kauban diya sa simbahan. Ika-tulo, practical application. Ang Ginoo tibuok gabi gaampo. Nga kanang gabi sa una wa nang mga bukid man to yang giampuan. So sigurado nga quiet time gyud to. Kahilom diha sa pag-ampo. So mo pud niya nga tong hagit matag adlaw nga unta na apod tay quiet time for prayer and reflection. So bisan og 10 minutos lang maghilom. Ya mag-istorya ta sa Ginoo. Aron iya tanggiyahan sa atong adlaw. Kung duol ka og simbahan, niya na ay prayer room, nindot kayo, sulod sa prayer room na tubang sa Blessed Sacrament. Diha sa Cathedral sa Talibon, nindot kayo og Blessed Sacrament diha. No? Ganahan kay kumusulod. Hilom, kuan solemne po. No? So even ang mga malls karon na sila yung mga kanang gitawag na tong prayer room. Makahilom ka sa makadiyot sa kasaba sa tibuok kalibutan, at least makadungog ta sa pulong sa Ginoo nga magagiya kanato. So challenge nato nining adlaw mga igsoon. Karong adlaw ayaw sagbuhata ang imong mga plano kung kulang pa ang imong pagampo. Ampo sa guna, ampo isa, usa mo liho. Ikaduha, kunaw na ako no karong adlaw og andam ba nimong ihatag sa Ginoo ang imong mga plano aron iya kining baguhon sumala sa iya pong mismong plano sa imong kinabuhi. Ipahimutang kaniya og tarong. Iapil ba nimo sa imong kinabuhi karon ang Ginoo sa panahon nga mohimo kag mga butang o mga pamlano? So kumusta man ang inyong relasyon? Imo ba siyang gi-include or imo ba siyang gi-exclude sa imuhang mga plano? So, mula ni ato ang mga pamalandong ni ining buntaga, mga igsuon. O salamat kayo sa itong mga naglantaw karon. No? Akong i-shout out ni sila. Good morning ni Ma'am Renelda Maluka, ato ang teacher sa Tagum Sur National High School. No? Tigsunod din kayo na ito si Ma'am Renelda. O number 1 nga star sender na to. No? Si Ma'am Renelda Maluka. Good morning and God bless you, ma'am. Salamat kayo. Ni Sir Ray Gallardo Cervantes. Good morning, Sir Ray. Itong teacher sa Tagum Sur National High School. Buutan sa nga maestro o buutan nga sakop usab sa BCBP. Nindot kayo. Masipang pakpak alang ninyo. Okay, sipang pakpak.
Akong shout out po ng akong isuan nga si Janet nga naa sa US. Lantaw po doon. May buntag ni mo diha ni, may adlaw kanimo ug ni Eric. God bless you. Amping mong duha diha sa US of A. Og nasab si Ma'am Virgie Garcia, kauban ako kaniadto sa President Carlos P. Garcia Techbook School, kauban sa nako sa Family and Life Ministry. Ako sa ning kumare. Salamat sa paglantaw. God bless you. Og si Ma'am Maria Janet Espinosa Villarreal nga nagtanaw sa nato og kanunay mo share sa ato ang mga lamdag sa buntag episodes. Ma'am Maria Janet, salamat kaayo sa makanunayon nga paglantaw sa atong show. God bless you and your family. So, salamat kaayo. Sa tanan pa nga maglantaw niini, no. Una espesyal na kong greeting akong kapikas sa kinabuhi nga si MM nga gikapoy in town kay nang hinlo-hinlo sa balay. Wellness, health and wellness break maning panahon na. So, nagtanaw-tanaw yun sa mga gibuhaton sa balay. So, akong i-greet ng akong kapikas. Pinangga nga kapikas sa kinabuhi. Maria Victoria Marivic. Makwa Hormachuelos, kauban sa akong mga anak, nga sila si John Luke, nga sayo-sayo po nanggikan kay SSG officer sa TMC. Doon na may kalihukan ang Trinidad Municipal College karon mo nila, college days, no? Si John Luke, si Maria Teresa, si Mikael, si Rafael, si Gabriel, o si Maria Teresa. Maria Elizabeth. Salamat kayo sa akong unom ka mga anak nga makapalipay po ning daghantag anak. Okay, salamat kaayo. Ni akong i-greet po si Ma'am Marites, no? Salamat kaayo sa kanunay nga pagsunod usa sa mga banggiitan nga schoolhead sa Trinidad 1 District. Ma'am Marites, salamat kaayo sa imong pag-tune in kanunay. God bless you and your family. Masipag pakpak. Ako pong i-greet akong mama na diha sa poblasyon Daguhoy, Mama Delfa, or Matruelos, kauban sa ako ang mga igsuon nga si Farah, o nining adlaw ang akong igsuon nga si Charlotte. Special na ko nga panalangin po ni Charlotte nga padulong ngadto sa kuan iyahang lakaw ngadto sa laing bahin sa padulong dito New Zealand nining adlaw. Larga siya. So, God bless you and God keep you safe, my beloved nga manghod, Charlotte Hormachuelos. Sa kong isuon nga si Farah nga hapit na mga anak, murag November naman siguro ni hangtian puhon. Lain na po na akong pagkumangkon. Kauban siyang bana nga si Mings, Dias Daguhoy. Good morning ninyong duha. God bless you both. Pinangga mo kayo na akong duha. Sa akong mother-in-law diri sa Binonido, si Mama Feli Makwa, kauban siyang mga anak nga si Manoy Jovi, si Manoy Floro, si Ate Nika, o mga igsoon ni nga nasa gawas nga si Emily, si Ayan, o si Rebecca. Maayong adlaw ninyong tanan diha. Kung kaninyong tanan nga magalantaw nining ato ang lamdag sa buntag episode, salamat jud kaayo sa inyong makanunayon nga pagsunod. O niya malipay ko nga inyo pong binlan og mga reactions or comments sa comment section nga inyo pong i-share sa inyo pong mga higala o sa inyong mga groups aron daghan pod ang malamdagan sa pulong sa Ginoo niining adlaw. Makita po nato ning atong episode sa Facebook human sa live, ako po ning i-upload sa YouTube o sa ako ang TikTok accounts. So pwede po ninyo doon makita kay after 30 days ma-erase man sa Facebook. So akong gisiguro og butang diha sa other platforms kay dili man ma-erase dito, no, sa YouTube ug sa TikTok. So agi og paghuman sa atong show, kita mag-aampo magpasalamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Sana samahan og sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Inong Hesus, salamat kaayo sa imong mga pulong nga naghatag na mog leksyon nining adlaw ug nagpasabot nga ang tanan gayud nga among pagabuhaton kinahanglan sugdan diha sa pagampo. Pasayloa kami kung usahay
nagsige lamig dali, naglihok nga wala gani mangayo sa imong mga giya. Katagi kami hinuon og kasing-kasing nga mapaubsanon ug mahigugmaon nga mubati na unta kaming tanan. Una sa imong tingog, mag-ampo na sa dili pa mo desisyon ug buhat sa mga butang. Himuha kaming imong mga tinuod nga mga alagad nga mapanalanginon ug puno sa imuhang kalinaw. Kini tanan among gipangamuyo, gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa nasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsuon, hinumduman nato nga ang pag-ampo ug maayo sa dili pa mo alagad, himo og mga desisyon, usa ka maayo nga buluhaton nga angay natong praktison sa kada adlaw. Ang kalapusan sa atong mga panaw sa kinabuhi, pamilya man o sa atong trabaho, mag-agad ni sa atong koneksyon sa Ginoo. The more ta nga mag-ampo sa Ginoo, mas connected ta sa Ginoo, ug kung mas connected ta sa Ginoo, mas successful ang atong mga plano. Sumingon na lang ko, padayon ta sa pagpuyo sa kahayag, paglakaw sa kamatuoran, ug padayon ta nga mo desisyon uban ang grasya sa Ginoo. Ug makita-kita ta og mga adlaw sa lain na pong episode sa Lamdag sa Buntag. Daghan kay salamat sa inyong paglantaw. God bless all of you. Salamat day po ni Ma'am Hildelisa Sumatra sa iyang paglantaw. Salamat, Ma'am. God bless you.